amko ko matungan ang mga pangandoy ko. Iampo ko nga tunggon mo. Hinaot pa sa akong pagmataan na akan, sa akong kiliran sa pinayon ka, o dili kay sa pangalan, o dili kay sa pangalan. Okay, that was sa pangandoy lang. Yan ang suning Mr. Lando. Okay. Ato ang mga gusto mag-request ha. Ato ang so ato lang kitang mga mag-request po I hope nga masabtan po na to tanan nga di gyud na to tanan ha, dili gyud tanan pero karon sayo pa man ato aning ma-entertain ang ato ang mga text gyud kaya ato mga niagi murag naabay napihing ang bigas aping kay wa na to na kuha ng ihan text, so pasensya gyud kayo ha, so mga itag pasensya daan. Oras ito mga kasangga, alas 7:37 na sa kagabi unon. So padayon lang gyapon ta sa ato ang programang Harana sa Radyo Katribo. O syempre kani mga ato mga ikaduhang ikatulo nga sunata nato ron. Ikaduha day kay opening prayer man tong isa. So kani ikaduha natong sunata karon mga kasangga, ato ani ipahinungod sa tanang miyembro sa kasangga mo sa pag-asenso. Ilabida diha ni Sir Alvin Atil. So ato ang pakantahon si Magadang Dilag si Miss Mona. Okay, Miss Mona unsa man natong Miss Mona unsa man nato ang gipangandaman diha nga sunata kaya labi na karon nga Valentine's Day. So before ka mo start sa imuhang kanta, basig aduna kay mga palabtik diha para sa imuhang pang Valentine's Day sa imuhang mga minahal. Labi na sa imuhang tinangga ko mahal. Kaya akong kanta di ay karon na ako ning ipahinungod kay Sir Adel o kay Madam Letlet. Mm-hmm. Siyempre sa kuang pinalanggang palalabs di sa mong balay nga naminaw Valentine's Day. Sa mama po di ay nga naminaw diha. Oy, Nanay Linda. Happy Valentine's di mo diha nanay. Ano mo jud kam nilaag din oy. Dala ang takag chukubambam. Okay, ngas muna unsa ka na imuhang giandam karon? Pagkatamis handog. Wow. Murag tama kay no? Kay Valentine's Day kay roron. So, ato nang paminawon imuhang gipangandam nga kanta diha Hamis muna. Okay. Okay na, sige na. Ay, wala na palakpak. Ay, nakalimot. Pagkatamis handog sa atong kagahapon ngawa kong palandungan ikaw di ay magmaluibo karon pagabati
Hatak ng paghahandog ang mga adlaw tang malipayo. Kung mosalop ang adlaw, patiun ko kamingaw. Nahinumdum ka ba ba sa kanhing akong mata? Pagkatamis handog sa atong kakahapon, di na nakamtamta ang katamis sa putling agugma. Kung mosalop ang adlaw, patiun ko kamingaw. Nahinumdum ka pa ba sa kanhing akong mata? Pagkatamis handog sa atong kakahapon, di na nakamtamta ang katamis sa putling agugma. Di na nakamtamta ang katamis sa putling agugma.
pagkailan pa man. Okay, so pasensya niya kay amo pang gikuan kadli lang ha. So ato ang kisa mo si Miss mo na gyapon. Okay, unsa man na imong kantahon na pod karon mismo na. Wa kang kantawang kung i-request kanihan mo tong dughang guba. Kantahon na nat ni mo ang dughang guba. Okay, to nag-request ha sa gugmang dughang guba. Di binako ka ng gugmang guba. Okay, atong isunod ang requested song na dughang guba, hapit na gugmang guba. Okay, Miss Muna, welcome sa tuang programang Harana. Kantahon ni Miss Muna ng dughang guba, dili gugmang guba ha. Okay. Pa ang dughan ko kay gitalikdan mo kalit na hanaw ang iyong saan nga pinangga ang imong panumpa di ka magpalayo karong aniya ng masulod na kinusara nagbangutan intang ako sa luha nagkantos inundi ay ang gugma mo hain ka man karon uban ang gugma mo mangatuo dili mabalik ang kakanimo nagpangutan intawon ako sa luha nagkantos inundi ay ang gugma mo pagkamaluibon hain ka man karon uban ang gugma gumamatuo dili mabalik alang dakanimo gumamatuo dili mabalik alang dakanimo. Hey, mao to ang iyahang sunata ni Miss Muna na dughang guba.
Okay, basahan sa nato nito ang okay, bago ito mabasya, ito ang pasalamatan ng ato ang nag-sponsor karong gabi unon sa itong harana sa Radyo Katribo. Dagan salamat sa Jeffsy Online Shop. Sila din himutang ilahang buhatan diha at bangsa. May outpost diha dati sa barbecuehan ni Sir Rolfi Nanoria. Na din na ilahang shop o bodega. Jeffsy Online Shop sa gusto mag-online reseller, hala, bisitahan na, sugod na sa Jeffsy Online Shop. Okay, dagan salamat po sa Jess Crispy Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Bergie and Dudong Bersano family diha napita sa may Purok Dos. Kontaka lang sila kung gusto ka mo-order o mag-reserve sa or kontaka sa Smart Sir 95053 10100 o sa Globe Sir 995-7696241. Dagang salamat o mayong gabi din na sa Bersano family. Okay, from Texter 500 BE. Tama ni ako ang number Radio Katribo? Yes, tama ni. Texter 500. And from 792, good eves, Day. Diha tanan sa sulod sa inyong stasyon, request ko kantang Lagkaw. Okay? Kinsa pwede Ma'am Tessie, okay ra, kaya ni? Lagkaw, okay. So, hulato-lato lang nato na imong request sa Texter 792 na Lagkaw. Okay? So, kinsay mo sunod sa to ang kinsay mo sunod? Daniel, mayong gabi diya kani mo. Og Happy Valentine's Day. Okay. Mayong gabi ni mo diya kasanggang Daniel. Baliw ko dito ana sa ato ang microphone kay para makita po ka sa ato ang live. Okay, so mayong gabi diha nimo usab og Happy Valentine's Day. Unsa man ato ang giandam nga kanta karon? Kani ko kanta karaan ang gyud ni kay pumunta sa Rizal ani. Bonita. Unsa may titulo niya na imuhang so napadool gamay sa mic? Alma Bonita. Alma Bonita. Uy, murag makadungog na gid ko aning kanta. Walay palakpak niya. Daghan kayo ginaguan ni si Sir Daniel nga mga kantang mga kakaiba ba? Murag pambato yun din niya nga kanta. Okay, ato pakantahon si kasangga Daniel. Dili pa day ko mapadayon, ako sa ngikita nga akong Kasang ka kadiya siya. sa dapit sa Balnati. Maybe awi, pamilya mas sa mga awi o Constantino. Okay, akong awit. Pangayuan akong gugma, pangayuan ang imong pangayon. Apan ayaw ako taon pagpangayuan. Nasa tayo ikaw ikalimtan ko. Alma Bonita, tuon ka nga masika, kalipay kung way katapusan. Himaya ka nining dukhan, Alma Bonita, makasa kung gugma sa iri ako, sa iri na lang ni gugma mo.
iri ako, sa iri na lang, igugma mo ako. Okay, mao to ang sonata ni Mr. Daniel sa iyang awit nga naguluhan. Alma Bonita. Nindot kayo nga mga mensahe, no? Okay, shout out sa tuwang nasa Facebook, Arnel Ivanias Romano, Happy Valentine's Days rin sa Radio Katribo. And shout out ni Ana Lee. Ana Lee Gutang Doronyo, maayong gabi, sir. Pwede mo request og himayang nahunlak. Salamat og happy heart day sa tanan. Okay, kinsa pwede makakanta ni himayang nahunlak? Requested ni Miss Anali Gutang Doronyo. Mga Doronyo, mga taga New Ilocos nino. May gabi dia ha, Doronyo family. And thank you so much for watching. Okay, kantahon ni mo na imong kantahon ron? Okay, kantahon na ni Kasangga Tessie ang imuhang request na himayang nahunlak. So, mana si Ma'am Tessie, andam na siya sa iyahang, no? Palihog ko, anak gamay sa mic. Okay, shout out ni Kim Louie Galvanar. Good evening. Si mo din ha? Okay, mayong gabi sa tanan nga naminaw karon sa ato ang sakop sa Magsaysay 22 ka barangay. Ingon mas nag-request karon diya sa to Inday diya Ilocos. Oh, mga Doronyo family. Okay, mga Doronyo family. Mayong gabi diha. Ingon sabdi ay sa ato ang tagiya og tagdumala ni ining samang istasyon 99.3 Radyo Kasangga mo. Radyo Katribo. Radyo Katribo. Sir, mayong gabi ingon man siya imong kapikas diha sa imong mga kids. Si Ma'am Litlit at Si Ma'am Litlit Atiel. Okay, mayong gabi ini ma'am. Okay, syempre mayong gabi po day kang Nanay Wilma nga nagit sa iyang sariling radyo dito sa Ubos nga naminaw siya diha ron sa tuwa. Mayong gabi ibot nay. Okay. Okay, nga Tessie unsa man imong gipangandaman nga sonata mo na tunok tong request. Okay. So happy Valentine's Day sa imo. Happy Valentine's po. Wala kay before ka mo kanta imuhang timbaya imuhang mga kapikas. Naa mong go dire. Kauban man mi. Okay, so dedicate na rin niya sa asa, dedicate sa tanan. Sa ako ang mga pamilya daing politiko diha sa Purugdo sa Balnati, ingon man sa ko ang anak no dong politiko, yung asawa Jingjing politiko, ingon sa kong mga apo. Ingon man sa ako ang babae nga si Regilisa politiko awi og yang ban na dudong awi sa tanan-tanan nga naminaw di sa Purugdo sa barangay Balnati. Mayong gabi kaninyong tanan nasayod ko nga naminaw gid masumuang programa sa Harana sa Radyo Katribo. Sa Radyo Katribo. Okay. Kanya akong awit mulingaw kaninyo. Okay, Anali Gutang Doronyo, imong requested song paminawa. Song by Miss TC. Ingon sa gimino karon king kalangko. Daw na bilang ko in town sa usa ka damo. Wala nang masayon kung unsa ang angay buhato. Handumon ka ba kasilagan ka ba o kalimtan na lang. Ingon sa gihaya karon ang akong kalanghan. Wala na yung mo'y bisan jutay kining palatian. Kani sa luha ako intaon na uksan. Wala na'y kahong kining dughan nga magpangutan. Nahugno, nagunhug, nahunlak ang akong himaya. Nahugno, nagunhug, nahunlak sa iyong pagbiya. Walay ko kaluy ako nga gimudhi
walay kaluoy ako nga gitaligdan. Patay na ang mga kanhigo sa hudyakan. Patay ng pagpating lalumsan sa mga luha. Kanang wala na'y biling kinabuhi. Sukat ang nagunikan ang pinili. Sa hindughan sa hilong ng ano'y nalaman. Ang ano'y matapos na lang ang tanan. Patay na ang mga kanhibo sa hudyakan. Patay ng pagbating na lungsad sa mga luha. Sukat kang nagpilitan ako pinili. O sa gilungan, sa hilong ng nalaman. Nang ando'y matapos na lang ang Yehey! Yon ang requested ni mo diha. Nindot kayo ang request ni mo. Doronio family. Yun si Ma'am Desi. And hello da idea sa to ang nagtanaw karon sa tong live. Kang Miss Jezebel Disabel Rico. Mayong gabi dira inday ganda. Labi na ang anak ang nagitara na si Col Rogelio. O sa kuwang ugangan na si Angie. Dila Peña na naminaw karon sa akong anak na si Alex og Arnie. Sa tibuok pamilya sa Dila Peña, Happy Valentine's Day all. Request ko og Don't Ever Go. Don't ever go. Alaala ay ikaw. English naman Bisadya lang ato ang kuan hagi pangandaman sa mga singer Bisadya. Sa di lang basing puhon anak man na magka-level up naman na magka-in-English, magka-Tagalog na. Okay, mayong gabi din na kang Silingang Joliet Andeled Koong family Ate Joliet, daghang salamat ihadjud may gipatilaw sa iyahang handa sa iyang Valentine's Day nga blueberry cake. Daghang salamat Ate Joliet. May gabi diya kanimo o simong kaubanan nga simong apo din happy Valentine's Day sa inyo diha. Okay, so ikaw gyapon makasangga Tessie. Unsa man na imo ang gipangandaman? Katong nag-request kaniya sa Lagkaw. Lagkaw. Okay. Texter yun Texter, imuhang Lagkaw nga imuhang gi-request. Kantahon na gyud kasanggang amegang Tessie. Okay? Ato ang palakpakan para ganahan ko ni si Miss Tessie sa iyang kantang Lagkaw. Okay? Dito sa atong Lagkaw kung misusi wa magyutay na daw bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko nagban nya naton as na wala na nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa akong mata. Dito na tao ang atong nagibalaan natong duha. Lagkaw ay hantunganan sa gugmang gipanumbata. Dili na ko hikalimtan katong himayan katong gisawan. Kay dito atong
na unang kalipay hilabihan. Abi ko nagawa na yan na dun asok na wala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tao ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lakaw ay handumanan sa gugmang di panupata. Di na ko hikalimtan katong himayang nga itong isawan. Kay dito atong namugna ng kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Ayon, ladies and gentlemen, mga to ang sunada ni kasanggang Tessie Langaw. Requested na sa to ang mga texter ganina. Okay, basa sa nato ni ato ang before ta mabasa ba ato ang pasalamatan ato ang mga sponsored. Salamat sa Lumanogs Ukay-Ukay and they're owned and managed by Ma'am na Regina Lumanog and Lumanog family. Good evening. Dagan salamat niya. Og salamat usab sa Jess Crispy Lechon. Gipanagihan ni Mr. and Mrs. Bergie Dudong Bersano and Paul Bersano. Kontaga sila gusto kang order nga lamiag litson sa 0950-53-10100 ug sa Globe 0995-7696-241. Thank you so much sa Jess Crispy Lechon. Okay, dagan salamat po sa Jepsy Online Shop. Diha dapit na hinimutang ilang katong gusto nga mag-shopping ginagmay na din sa Jepsy Online Shop. Doon na sila yung mga beauty products, mga party needs ninyo like balloons. Na sila yung mga baligyan niya na. O syempre, maayong gabi usab ni Jen. Kagawad Angelo Del Castelio o ni Ma'am Jane Del Castelio. O sa Bias may kilulog bala. Maayong gabi og dagan salamat nimo diha kagawad Angelo Del Castelio. Okay, proceed ta sa to ang okay, ayaw nagtawag palihog lang gyud ha. Ako na nang ulit-ulit kanina nga di gyud ta pwede mo tawag kay di ta magdawat gyapon og tawag. Okay, pasensya kay text lang aton dawaton karon na. Okay, so maayong gabi nimo diha kasangga Alex Apaw. Mayong gabi po diha di Jinday. Okay, so happy Valentine's Day nimo din ha. Happy po. Same to you di Jinday. Okay, Mr. Alex, before ta musugod basig do na kay Timbayaon. Daghan jud kay DJ. Unang-una, daghan jud kayo. Unang-una sa ato aditanan sa imo diha nga Thank amo you. ang DJ. Sa mga kauban ako sa mga sa among harana, labi na sa among gitarista na si Nong Rogelio. Sila si Brad Tompipi, si Brad Polistico, Mr. and Mrs. Polistico, o si Mona, anak ni Rogelio, may gabi. Sa tanan-tanan, may gabi sa nakaila, kanako, labi na gayod sa akong mga paryente, sa ako ang mga Apaws family, especially sa akong asawa po, ni si Inday Rivera, nga naminaw jud karon, o sa akong mama po, o naay nagkuhan ako ganyan ni G nga, nag-deliver ko ganina o trabaho ko ba? Kwanto siya kanang murag pinakalit lang bitaw. Ay ningon siya basig mo sponsor daw siya sa sunod karon ayalan sa kung pwede bisag i-promote na ako sa Makadiyot. Pwede kay na Okay lang. sponsor man ka siya. O ningon siya nga basig nga mo sponsor siya. Ato lang kuan. O may gabi diha sa ako ang busing ganina no nga na
akong giniliberan si Mm. Lalat nga obiso. May Ah. gabi nimo diha. Si Madam Oh. Megan ako na. Iyang kung ano, iyang pizza, home pizza. Kung kinsa katong Pizza Lat. okay. Pizza ni Ma'am Lala. Oh, happy Valentine's sa inyong tanan Oh, din. ilado man na siya nga lalat dito na picture. Mga Oo. Verso family mayong gabi eh. Ang siyang mama pod, siyang mga igsoon din namin gabi sa Hmm. tanan. Okay na kong awit. Akong ipanood kaninyong tanan. Nagauluhan og Veronica. Wow. Sa ato pong station Manager, manager si Sir John Navarro. si Jong Navarro ug ang ato ang kuan gid ay si ang Sir tag-iya, Alvin Atil. si Sir Alvin Atil sa iyang Ito ang pamilya, iyang asawa ug mga anak. May gabi kaninyo Wala to Sir ang Ma'am. butag nga CEO. Ug sa ato ang security guard diha, siyang mga kaubanan po may gabi. Okay. Palakpakan na to kay para di layon. Okay. Veronica, ayaw na paghila. Anugon lang ang mga luha mo. Antusa ang mga kasakit, may ganti ka gikan sa langit. Veronica, pagkasulundon mo, larawan ka sa mga damgo ko, matamis nga pagalaylayon ang ngalan mo. Veronica, antusa ang mga kasakit, may ganti ka gikan sa langit. Veronica, pagkasulundon mo, larawan ka sa mga damgo ko, antusa ang mga kasakit, may ganti ka gikan sa langit. Veronica, ayaw na paghila. Anugon lang ang
mga luha mo. Katamis nga pagalaylayo ang ngalan mo. Pero Yun. Okay mo to ang sonata ni Mr. Alex na Veronica. Okay, basahan na to ang mga kuan din sa to ang Facebook Live. Okay? Okay, from Richelle Calar, pwede mo request og kanta na bulong ng damdamin. Salamat. Happy Valentine's Day. Valentine's Day, Sir Alvin, Ma'am Litlet, coming from Ma'am Juliet Adaled, Kuong family. Okay, gabi diha, dagan salamat and happy Valentine's Day. Inday Lee, happy Valentine's Day sa tanang taga Magsaysay. Request ko my Valentine na ipahinungod na ko sa binisaya lang ato adin ha. Bisaya lang ato ang kanta din karon. Imelda Tortor, maayong gabi ninyo diha. Ma'am ug sir, mo request ko kanta nga Walog sa Luha. Si ma'am muna. Kaya ma'am? Okay. Kaya. Walog sa Luha. Okay, murag wa po kay kadungog aning kantahan iba. Hello ni may gabi dia ni Anali Gutang Doronio. Okay na last this request ko imo pa karon para gana sa tulog. Daghang salamat o God bless ninyong tanan. Si Ma'am Tessie gyapon. Okay, ang imuhang request kantahon gyapon ni Ma'am Tessie, pinalangga jud kay baka naagid tanan sa Ma'am Tessie ani. Doronio family, good evening. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw din ha. Okay, proceed ta sa tuang sunod nga sonata ni si Mr. Lando. Okay, may gabi ni Mr. Lando unsa tuang May gabi po. unsa man atuang giandam diha ron nga sonata. Bilanggo sa pagigugma. Bilanggo sa pagugma. Bilanggo sa Isa nag-request kanina. kato ganina. Okay. Okay, texter, imong request ni Ana, kantahon na ni Mr. Lando. Inilang ko ako sa pagigugma. Walay kagawasan, ining pagbati. Unangan ko'y ako nga maangkong ka. Kapan may binuhat, nagpanggang mo. Kanindot sa tanan ang mga dami ko. Na ikaw kako managiusa. Lihang nasailan ko may pagiyakan na. Nagbako ako kay nilanggo sa pagigugma.
mga damgo nga ikaw ako malagi Jihang nasairan ko may kagiyakan na Nagbago ako kahit ilan ko sa pag-igugma Dihang nasairan ko may kagiyakan na Nagbago ako kahit binilang ko sa pag-igugma. Okay, mao to ang sonata ni Mr. Lando na binilanggo sa paghigugma. Salamat mo diha Mr. Lando. Sa imong giti pipirang kanta o requested man to sa tuwang listener ganina. Okay, from Texter 950, greet si Titi Carling Cabaral o Ati Nancy Cabaral. Tanang Cabaral family, good evening. Maayong gabi Cabaral family and Batas family. And syempre may gabi sa mong silingan at ang mga kulan-kulan family. Mayong gabi din na dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Syempre, din sa mong likod nga among Omega pod si Ma'am Elsa Paraton. Mayong gabi mo diya ma'am. And dagan salamat sa pagpaminaw. Okay, from Texter 896 Inday, good PM. Request me si Inday muna ang mukanta. Tukso. Ang request si Ate Bilin Awi. Dili pwede. Bisaya ano na to din ni Ha? Sorry kayo. Og si Ma'am Tessie na ang sunod mo kanta. Okay, kumusta diha? Okay na to ang panganda kanta. Okay. Nag-request ka niya, imo pa karon. Imo pa karon si Doronio gihapon to. Okay? Para lami daw ihang pagkatulog unya. Okay. Ma'am Anali Gutang Doronio, imo requested song kantahon ni Kasangga Tessie. Okay, ready na? Palakpakan na to para lami paghunat. Ay, sa himaya mo Itang nangagilo Padayon sa udyakan Samtang imong pagkaroon Kay umadamla Lahi na ang panahon Pasagdan ikaw Kalimpi kining luha nga sa ilong gilong kay umadamlan lain na kay sakit. Rupan tinitiwali nga may adlaw raw niya ang tuman
Pag-ayo tiyata sa mo karon kay upang ilang panahon kinitipani nga may adlaw raw ang kalidlat mawala. Pagsulan mo ang limbong mong panumpa mong baka mahanaw tanan mong pagmaya. Kapag kinitipani nga may adlaw raw niya ang tuman mong kalipay sa kalit mong baka mahanaw tanan mong pagmaya. Okay, mao to ang sunata ni gipangandaman ni Ma'am Tessie. Ang request pod ni Ma'am Anneli Gutang duron yun na imo pa karon. Mama to no? Okay. And musunod na pod ang atong amiga na si Miss Muna sa iyahang kanta nga kaning request na kaning walog sa luha. Requested by Imelda Tortor. Okay? Kantahon na ni Miss Muna imong request din ha. Amigang Imelda, okay? Maayong gabi usab ni Amiga Michelle Roylo Binlot, taga Purok Jess. Mga Binlot family, happy Valentine's Day yung dia amiga kong matahom. Okay? So, before ta mo proceed, ato pasalamatan atong sponsored. Dagan salamat sa Jeffsy Online Shop and dagan salamat usab kang kagawad Angelo Del Castelio o kay Ma'am Jane Del Castelio diha sa may barangay Kilulug Bala. Okay, thank you nimo din kagawad o salamat usab sa ato ang naghatag usab o sponsored sa itong programang Harana. Okay, salamat sa Just Crispy Lechon. Gusto mo glamiang lechon crispy? Kontak lang ang Bersano family. Mr. and Mrs. Bergie Dudung Bersano. Diya sa may Purok Dos. Kontak ka sa 0950-5310 and 100. O sa Globe, 0995-7696241. Mauna ang Just Crispy Lechon. Okay? Proceed ta sa tuang og sa kwan po di ay dagan salamat sa Lumanogs okay. So mao ning katong nag-big sale sila atong sa tong adlaw mismo na. Katong binandol-bandol nga nangahurot jud kay nindot man po di ay ang ilang mga items. On and managed by Regina Lumanog. Maayong gabi nimo diha Ma'am Regina, and thank you so much sa imong pag-sponsor sa tuang Harana matag Domingo. Okay, sa gusto pod gusto mag-sponsor din na ayaw nagkaulaw o dool sa to ang mga haranesta o i-inform lang sila kay para ato ang shout out nato dinhi. Okay, amegang muna proceed ta sa amuhang kantahon karon nga gi-request sa ato ang amiga nga si Imelda Tortor. Okay na, okay sige. May duha ka pananglitan ug masakabus ug atunan ihatag ang kakawasan panang akong kasing-kasing sa
kasakit naghambing kay gihikawan sa himaya kining alaot nga naghila kapait sa akong gugma dinamalan sa palad hain na hain na kalipay nining dughan dinhi sa ibaw ning yuta ang tanan magmasaya panlahi ang akong gugma nagsapnay ning walog sa luha kapait sa akong gugma dinamalan sa palad hain na hain na kalipay nining dughan dinhi sa ibaw ning yuta ang tanan magmasaya apan lahi ang akong gugma nagsapnay ning walog sa luha apan lahi ang akong gugma nagsapnay ning walog sa luha. Okay, ladies and gentlemen, that was Walog sa Luha, song by Mr. Muna. Okay, so aduna na po tayo mga akto sa nibasahon nga kadali ato ang mga panimbaya din niya ha. Okay, from Maylene Angab. Okay, request daw si Mama og song na kasangga Binilanggo Ako sa Paghigugma. Watching from Malungon, Lipara City. Good evening diya sa may Malungon, Lipara City. Dagan salamat. Okay, kisa pwede mo makanta aning humana di ay. Humana na imuhang okay dana di humana di naman di ko istahan dari. Humana na Maylene ha. Salamat sa imuhang paminaw din ha. Okay, tara sa tong request din niya. Kay Remy Jen Dut good ears inday ganda. Pwede ko mo request og song Kinsa Siya. Amo kanta si Auntie Tessie. Dagan salamat og God bless kanimo. God bless mo diha og happy Valentine's sa diha tanan. Gikan ni Arliam na De La Serna. Kasal sana siya? Kasal J, oh. Good evening sa inyong tanan diha labi na sa mga De La Serna diha sa Cebu City. Happy Valentine's sa inyong tanan. Pwede mag-request Kinsa Siya from Calbayog, Samar. Oh, dagang may gabi diha sa may Calbayog, Samar. Thank you for watching. Laika Cantun, happy heart day, everybody. Thank you. Okay, so ladies and gentlemen, let us proceed to our next song. Okay, si Mr. Alex Apaw. Okay, unsa nimuhang gipanghandaman karon diha nga sonata, Mr. Alex? Pagmahayra. Kaasa man mo na ipahinungod, Mr. Alex? Sa tanan lang gyapon nga naminaw karon sa ato ang harana. Dili to mga luhaan. Dili lang po. Hey, ang katong gingon ako nga pagmahay nga title, kuan lang na siya kanang murag pahinomdom lang ba? Pero kasagaran ron nag-celebrate yun sa Valentine's Day. Pahinomdom. Kami ani mga single gihapon pahinomdom jud amo hantod hantod kalag-kalag.
Okay, Mr. Alex, ato ang paminaw ni Muhang kanta nga sa to? Pagmahay. Pagmahira. Okay. Atong paminawan na okay. Salamat ni Medina. Okay, kadali lang ha. Sige. Sa Okay na. makausap pa, maayong gabi sa tanan. Binagit sa mga nag-tunin karon sa Radyo Katribo. Maayong gabi kinitaran. Labi na diya ron sa mga nag-aray-haray sila, mga nagkadiyang lantay. O kato nagakos-gakos diha karon. Kana, murag tunong kayo. Pagka-sweet sa ilang Valentine's. So, hawal na minaw, no? Okay, sige. Go! Ay, naghunat ni palakpak. Ay, nakalimot ko. Higugma ako, kanimo nagmahal, lawas ko og kalag, gitubian ang tanan, apan anugon lang, kay nagluib ka man, ang paghigugma mo, nibalhin sa uban. Pagmahayda na angkon ko, ulahin na ang pagbasul ko. Isama ako sa bulag nga larag, dahon ng ngalaya, gihay ng tagak. May adlaw pagkaha, kanako musubang, sa langit ko na lang isaligang tanan. Pagmahayda na angkon ko, ulahin na ang pagbasul ko. Pagmahayda na angkon ko, ulahin na ang pagbasul ko. Okay, nindot man dito nga kantahan ng pagmahayra. So mao gyud ito. Nga ulahira gyud day ang tanan, ulahira amang pagbasol mo na nga. Okay, so before to ato sa ning pa ato ning mga nag-greet na to diha. Greet nako ang ako ang bana nga si Jessie Relevante og Happy Valentine's Day. Og sa kuang duha ka anak nga si Kenneth J og si Kent Hasper Relevante og girit pod nako ang Relevante family, Nazareno family og Calvario family, and Canelo family, Bukay family, and Gaudia family, o kay Auntie Norma Alizer. Salamat. Happy Valentine's Day sa akong mother diha. Happy Valentine's Day ni mo diha, mother. Okay. Presidta ni Mr. Daniel. Unsa man ato ang giandam diha, Mr. Daniel, nga kantahon karon? Hilak sa tago.
Ihilak sa tago, okay? Ladies and gentlemen, ato ang isunod ang kanta ni Mr. Daniel nga ihilak ko na lang sa tago, ha? Ihilak sa tago. Gitu, no? Palakpakan, oy, kay laay ba ni mo kantag way pakpak. Okay? Lang sa tago ang kasakit sa kanila dito sa tago isugilon ko ang tuwa kakagulo. Mga pantuso nga imo akong biyan unsa kayod ang hinungdan iba'y mong talikdan lamang ako. Imo pagigugma usahay pakiton mo akong muhilak ka ano ba kini magkadili masagot unta anong magpahilayo ihilak lang sa tago ang kasabit sa kaminga dito sa tago isugilon ang kagulo dukha. So, mo to katong kantahan mga didikit siguro to katong mga baguran na nagbulag, no? Oh, ihilak na lang na sa tago. Okay, dagan salamat nimo diha Mr. Daniel sa imong kantang naguluhang ihilak ko na lang sa tago. Okay, before ta mo proceed ato sang mabasahon ni ato mga text din niya kay para okay pud kayo ang lang pagpaminaw din na. Okay, from Texter 950, greet me diri tindahan Kagawad Tupper Banjo and si Tuntun si G-Boy. Okay, may gabi diha ni ninyo diha tanan ha labi ni Kagawad Tupper Bailosis diha. Dagan salamat sa pagpaminaw. Okay, what ba si kining pwede ka maka-sponsor sunod ha? May gabi mo diha what? From Texter 736, good eve sa request ko kanta guba ang dughan ang mokanta si Lando. Murag humana man ni, ha? Mana ni? Nakanta na ni ganina Texter ha. From Texter 792, Inday request kog song Inday pinangga ko. Pinangga ko ikaw. Kisa kanta si Lando? Si Kuan. May gabi na nakamari ka diha. Okay, Mr. Lando na adoy request mo na
Mm. Nagpahipi rin si Mr. Lando di. Pinangga ko ikaw. Okay ha? Texter 792 unya na tadtao di mo hang request ha. Okay, from Texter 204, good evening, Day. Request kog song tubod sa naughang sapa. Ipahinungod nako sa kuambana nga naminaw karon Belen ng Ikulan. Tubod daw sa naughang sapa. Bye muna. Okay? Kantahon na ni Miss Muna imuhang kanta. Tadtaod, okay? Maayong gabi kasangga i-greet lang nako ang Villamor family diri sa Purok 7. Labi na sa kong mama nga og papa nga naminaw og nagtan-aw sa inyong live si Binido og Lelevet Villamor. Salamat. Amping kanunay. God bless. Okay, kinahanglan mag-amping gyud kanunay para iwas lumping and Happy Valentine's Day diha sa taga Purok 7. Okay, ladies and gentlemen, let us proceed sa tong next sonata. Song by Miss Muna. Unsa gid maghanda Miss Muna? Ako na ipahinungod sa ako ang ugangan diya sa barangay Kilulog Balano si Mama Dory ug si Papa Dito. Sa akong mga silingan diya sa Sa Purok 11 di ay. 11. Iti maya silang daday, si Michael og sa mga Dilapinia family. Niya family. Ilabi na ni Iano diya sa Purok 7 sa diri. Tabok si Yaya Sita sa Musino, si Kedodo og Santiwaning og si Rostom ihang og si Feb di ay Naminaw sila ron. Okay, ato nga paminawon ang kanta ni Miss Muna. sa naughang sapa nahisama sa akong luha naitos naong namala dinhinihining mga mata katuwang ng mga lumot na daw nawatan ng paglaot gamay tubig pang muabot bisag yamo nalangunta imong dalitan aron malipay kining dugan ubo na mo ako talikdan may paglaong pabagahan nga mapanhaw katong sapa aron ang lumot mga lunhaw bawat ang nasa kauhaw bisag yamon lalamunta imong dalitan aron malipay kining dughan ubo na mo ako talikdan may paglaong kapagahan nga mapanhaw katong sapa aron ang lumot mga lunhaw bawat ang
nasa kauhaw. Kay ang dughan kong nahisama sa naughang sapa. Yon, daghan salamat mo diha mismo nga si Mohang kantang tubod sa naughang sapa. Okay, gikan na requested po na sa to mga listeners karon no. Okay, so mao to ang kanta no nga dugay na pud uga akong sapa jud tinuod na. Okay, oras na to mga kasangga, alas 8:53 na. Okay ra sa inyo, mula hostag alas 10 daw, requested man na sa tong CEO, okay? Proceed ta sa isdog tag alas 10, okay? Before ta mo kuan ato sang pasalamatan ato mga sponsor karon. Dagan salamat sa Lumanog ukay-ukay. Owned and managed by Regina. Diya lang sa may makita na sa may kanto going to Catholic Church ha. May gabi diha sa kang Madam Regina Lumanog. Ug dagan salamat usab sa G's Crispy Lechon. Katong gusto mo nagpanulon ko sa lamay kay kanang lami kini lang litson ba makanang kuha kay niya crispy jud. Okay ha, katong gusto mag-order ani sa ilahang lechon nga lamian o adto lang sa Purok 2 o pangita ang Mr. and Mrs. Bergie and Dudong Bersano family o pwede sila makontak sa Purok 3 day, dili Purok 2 ha. Purok 3, located Purok 3, Poblacion Magsaysay, Davao del Sur. Kontak ka sa salang numbers or 950-5310100. Kung sa Globes or 995-7696-241. O na. Ang Jess Crispy Lechon Kagawad Angelo Del Castelio and may gabi dyan ni Jean Del Castelio diya sa may Kilulog Bala o taga Kilulog Bala mayong gabi og happy listening sa inyo diyan tanan. Okay, proceed ta sa to ang next sonata song yapon ni Miss Muna. Okay, unsay title ana Miss Muna? Ikaw ang bugtong gugma. Oh, ikaw ang bugtong gugma. Okay, pahinungod pud nato gihapon ni king karon nga sa mga naglabing-labing nato diha ang mga nanay and tatay diha aron. Oh, happy Valentine's Day. Okay? Miss Muna, atong paminaw ni mo nga sonata. Palakpakan para ganahan. Kasing-kasing ko karon usahay nang masulubong sa tagna kung ikaw di ko masunod. Akong namdaman sa adlaw gabi ang hamdurawan gusta kong ayaw talikdik nga magsubok kingdukan tungkol ikaw ra ang tanan.
Sadlaw gabi ang handurawan, busa gugma ayaw talikting ang magsubok indukan tungkol ikaw ra ang tanan. Ang bugtong kong paghigugma, ang bugtong kong paghigugma. Okay, mao to ang sonata ni Miss Muna nga ikaw ang bugtong gugma. Okay, daghang salamat mo diha Miss Muna. Okay. Mo kanta, mo sunod og kanta si Ma'am Tessie. Okay, basta ta sa itong mga text from Texter 441. Mayong gabi ipalihog greet kang Uncle at yung og Auntie Itang. Minaw sila karon. Salamat kayo from Princess No Fear of Bansalan. Mayong gabi sa taong mga taga Bansaleños. From 792, request ko kantag Hain ang Utlanan. Isa pwede mo kantaan eh. Si Mr. Alex requested sa tong texter Hain ang Utlanan. Okay? So, si Mr. Lando, mayong gabihin mo di Mr. Lando. Kumusta na diha? Okay ra? Okay. From 950, request ko Lorina. Muna ako pakantahon. Si Muna ako pakantahon. Tuyaks ni. Ipahinungod na ko kay Leah de la Piña. Pagka-sweet yun nila, no? Kuan daw. Lorina. Asa man si Lorina? Asa balay? Wala. Wala ni Kuyog si Lorina. Request ni ko, dapat siya mo kanta ni, no? Palaga si Lorina Andrio karong next Sunday kay pagkantahon na to niyang kaniyang ngalan, no? Lorina. Isa si Ma'am Tessie mo kanta ni. Tuyak, kantahon ni Tessie. Sili ni kinsa yung kanta mo muna. Sunod Sunday. Sige. Okay. Kinsa siya ang kantahon ni Amegang Tessie requested ni asan to ni Remy Jane ... og ni Ardelen de la Serna. Kung saan ni Kasal J? Okay. So handa ka na ba Miss TC sa tuang okay? Handa na gid ayo tanawa okay na. So kantahon na niya ang kinsa siya. Kinsa ka ni sila ilang padugdungog no? Okay, plakpakan na to. Damhang mausap ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Ang pagsalig ko kay kasakit lang di ay mao'y ibalos mo. Sa akong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kaglaing nilalang uli ka na ako. Kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang ipangtaong labaw bakan ako. Unsay anaa kaniya
nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang, gitugyan kong tanan. Pagkasakit hangod ang kagahapunta, ang kasaysayan sa gugma, puno sa pagmayan. O karon kami ngawang ni hari ning dughan, kay tingog maimo man gibudhian. Nasayo ang pagtuo ang pagsalinggo, kay kasakit lang di ay mao'y gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Nangita kag laing nilalang, uli ka na ako. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Kinsa siyang ipangkamong labaw baka na ako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang, gitugyan kong tanan. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Okay, mao to ang requested nila ha sa to ang mga nagtanaw sa Facebook Live. Kinsa siya. Mao gyud kinsa ka siya. Okay, shout out dahil ni Elmer Jaime Rivera. Happy watching nimo diha Kuya Elmer ug kay Kaiser Montero. Diha sa may Purukdos, happy watching diha labi na ni Kakang Muntuyar. And ni Joanna Cavilla diha, maayong gabi. And thank you so much sa inyong pagtanaw sa Facebook Live. Hello kay Michael Vega. Shout out ni akong amigo sa from Manila, si Michael Vega. Shout out mo ko Inday, miss ka na ni Lemuel Mercado. Okay? Paki-regards na lang din po kay ni Limuel dyan. Okay, from Fall Simbahon, request ko og kanta para kay Pari Imbudo Mamak nga ang akong best friend nga asang dugayan na wala namin nagkita. Ikaw ang bahala kung unsa ang imong ipatukar. Okay, si Mr. Alex atong pakantahon na imong request. Paul Simbahon, happy Valentine's Day sa tanang taga Kialig. Okay, happy Valentine's Day yan nimo. Okay, may musunod na pod si Mr. Alex sa imuhang unsa na imuhang kantahon karon Mr. Alex. Muna gitawag og usahay. At least sometimes. Okay, wala kantahon na ni Mr. Alex karon. Once again, mayong gabi sa tanan. Kini kong awit naguluhag usahay, akong gipanungod kaninyo sa karon nga nagmata pa. O katong nagtapad-tapad o naghalog-halog. Padayon lang mo sa inyo ang kalipay diha. Happy Valentine's to all. Ana man jud. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da usahay magadam ko ako nga ikaw ug ako nagkahigog maay nganong damkuhon ko ikaw
sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Nganong dampuhon ko ikaw, dampuhon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Ay, ako da ito? Ikaw dito. Okay, dagan salamat sa imong sunata, Mr. Alex, na usahay, okay? Okay, hello kay Kuya Elmer. Jaime Rivera, may gabi mo diha Kuya Elmer. Nindot imuhang tirada karon sa program. Congrats. Dagan salamat si mo diha Kuya Elmer, and happy watching. Dudong Laagan surplus, happy heart day sa tanan og sa imuhang katapad, madam. Si Dodong Laagan, may gabi mo din na happy ba? Okay. Happy heart day, madam, inday sa asawa si Kerry Lasaka. I love you so much. Mwa mwa mwa. Pagkaswetoy. Okay, before may gabi diha, okay na si Mr. Lando iya pang i-prepare iyan ko okay? Ay kasangga, request ko og ayaw pagsaad, dedicate nako sa kuang mama Edita. Iya na kanta please. Kisay pwede mo kakanta ni. Ayaw pagsaad. Mr. Daniel? Okay, sige, si Mr. Daniel mo kanta niya na imuhang ayaw pagsaad. Okay, bitaw no lisod magyud ning magsaad-saad ta mo na di ta magsaad. Okay, may gabi mo di Lando usab, okay? Unsa man ato? Sa nag-request. Sa nag-request. Unsa man titulog anak mo ang kuan ron? Inday Pinangga ko ikaw. Ako, salamat. Okay, ladies and gentlemen, proceed sa kanta ni Mr. Lando na Inday Pinangga ko. Pinangga ko ikaw, buwan ang
kahap mo. Dili yun ako magluwi, saksi ang langit sa gugma ko. Hintay, pinangga ko ikaw, kanunay ngagiampo ko, nga dili yun ako malubad. Ang gugma mo nga mautay kalipay ko. Magunsa ako kung mawala ang gugma mo, di ko mabuhi pa ning kalibutan. May adlaw pagka nga musubang kanako kung mawala na ang kalipay ko. Hintay, pinangga ko ikaw, kanunay ngagiampo ko, nga dili gubog malubad. Ang gugma mo nga mautay kalipay ko. Hintay, pinangga ko ikaw. Okay, dagan salamat sa pagpangga ni Lando ha. Ako, diding kanta nga para pa. Ayan, ang kanta ni Mr. Lando. Inday, pinangga ko ikaw. Dagan salamat. Okay, oras na to mga kasangga. Alas 9:16 na sa kagabi unon. Atong pasalamatan na to ang naghatag sa to ang kinabuhi sa to ang programa karong gabi unon. Dagan salamat sa Lumanog so kayo-kay. Owned and managed by Ma'am na Regina Lumanog. Regina day. Okay, dagan salamat imo diha, ma'am. Okay, dagan salamat po kay Jeff C. Online Shop. May gabi din na nimutang ni ilahang budiga di dapita sa may atbang lang sa may outpost. Makita nimo din ilahang tarpaulin na Jeff C. Online Shop na sila dagang product din na sama sa beauty product. O doon na po sila yung mga mga kinahanglan sa party like balloons. O dagan salamat po sa kay Kagawad Angelo Del Castelio o kang Ma'am Jane Del Castelio diha sa may Kilulog bala may gabi. O dagan salamat po sa Jess Crispy Lechon gipanag-iyahan ni Mr. and Mrs. Bergie and Dudong Bersano. O kontaka sila o gusto ka mo order sa 0950-5310 o 100 o sa Globe 0995-76 96241. Naimutang lamang diha sa may Purok 3, Poblasyon Magsaysay, Davao del Sur. Lamian o crisping lechon manok. Manok. Baboy, Just crispy lechon. Okay? Dagan salamat diha sa mga Bersano family ug maayong gabi. Okay, proceed ta sa to ang kanta ni Ma'am Tessie. Unsay title na imuhang giandam ron, Ma'am Tessie? Laumi nga di na gyud mausab. Wow. Laumi nga di na gyud mausab. Okay, ato anang paminawon ang kanta ni Ma'am Tessie.
gyud mausa ang gugma ko nga kanimo gihata isa at kung ikaw lang ang higugmaon ikan karon ug hangtod sa kamatayon tuing atimos ang akong gugma usang pikinin panggaan imuhang tanan ining kinabuhi isay uputlik hingibati lao minaino ang gumako ikan karon unta imong panggaon kay gingduhan ko tinuod nga naangkon mo masalig ko dili usal ang kadamgo lao minain ang gumako ikan karon unta imong panggaon kay gingduhan ko tinuod nga naangkon mo pasalig ko dili usal ang kadamgo lao minaimo ang gugmako o ikan karon unta imong panggaon kay gingduhan ko tinuod nga maangkon mo pasalig ko dili usal ang kadamgo lao minaino ang gugmako. Okay. Alang nang sa ko ato ipinungod sa kong apo no si Jundrick Polistico si Maprangka ingon naman siyang Mama Jonalyn si Maprangka Polistico sa Barangay Balnati sa Purok 2 naminaw gid sila karon. May nga bilya tanan taga Balnati day po no. Okay, labi na sa Awi family ni Jimmy Awi may gabi diha tanan. Okay, mao to ang kanta ni kasangga Tessie Laomi nga di na mausab mao gyud ay nagusba. Okay, gikan ni Rimi Jane Dot na good eves Inday ganda mo request kog song Yayungan tang duha ang mukanta si Auntie Tessie og si Uncle Lando. Daghang salamat from Balnati. Okay, sila daw ang mukanta ni anak silang kuan. Si Mona o si Mr. Alex ang mukanta si mga kuan ha. Kay kuan pa si bagura ni kanta po si Mama. Okay, may gabi ni Mel Eric Side Drumi. Tama ba? Ang kasayas, good eves, Inday ganda, shout out ko diri sa taga Purok 7. Happy Valentine's Day to all. Greet na ko tanan na minaw, especially si Rafael Mondihar, og si SJ, og si Eric Casayas. God bless and thank you. Okay? May gabi yung tanan taga Purok 7. Kantahon na nila ni Miss Mona and Mr. Alex ang Yayungan tang duha. Okay, palakpakan na to. Sa ilahang kantang Yayungan tang duha. Panggaan, lipaya, sa ari akong unungan mo. Buhoi, laumi, matuod gayon ang paghigugma ko.
Nusa matapos ang gugma sa dughan mo. Pinangga, way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Gayon ang atong mga kasakit ko kalipay yayong ngantang duha. Tumanunta gayon ang atong mga kasakit o kalipay yayong ngantang duha. Nusa matapos ang gugma sa dughan mo. Pinangga, way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Gayud ang atong mga kasakit kalipay gayong ngantang duha. Tumanunta gayud ang atong mga kasakit ug kalipay yayong ngantang duha. Sakit ug Yayong ngantang duha. Yon! Pagkanindot paminawon. Okay, requested to ni Mel Eric Sidrumi Kasayas diha sa may Purok 7. Dagan salamat og maayong gabi diyan tanan, okay? From mayong gabi din na akang Abramski o Bams Bilisario. Good evening day. Shout out ko diri sa San Isidro sa mga Bilisario family, labi na sa ako ang nanay ug tatay nga naminaw sa inyuhang mga harana sa kagabionon, okay? Dagan salamat ug mayong gabi diyang tanan sa imuhang diya sa may San Isidro, tanan taga San Isidro. Thank you so much sa inyuhang pagpaminaw, okay? From basa na punta sa tong text 792, request ko ayaw pagsaad, okay? Mana ni ganina? From 736, good night na lang daan sa tanan. Radio Katribo from Cute. Okay, salamat mo din na. Okay, proceed ta sa tuang next sonata. Si ikaw gyapon miss mo na. Okay, unsa man imo ang sunod na pud kantahon? Akon kadi ay ako ning itipuya sa ang mga tanang kaliwat dahil no mga Bilyesa family o De La Peña family o Galasio family.
Samura family. Okay. Launuan mo man ako, mag-antos na lamang apan ng tanan lingiyon mo katong nga panado kung sa imong pagpanaw wa kay paghamdom sa kaniya'y kapagkako usa kalimti na lang why
Kapoy mo. Okay, mo to ang kanta ni Mr. Lando na wa nay luha alang kani. Oras. Oras na to mga kasangga, alas 9:40 no. Padayon lang gyapon ta dinhi sa tuang lingaw matag Domingo no. Ang harana sa Radyo Katribo. Syempre dinhi lamang na naka-tune in mo karon sa 99.3 DXAA Radyo Katribo. Located at Purok Nuevi, Poblacion, Magsaysay, Davao del Sur. Okay. Okay, from Texas 792, request ko og ipangutana sa bulan. Uy. Please dedicate ko to ni Mama Edita Sasidor. Sani ipangutana sa bulan. Makabalo mo, makapangutana mo? Oh. Sorry day kay dili day kay ni sila kuan ba ning kanta ha. Sunod na lang sige kay amo anang mag-train mi sa mo ang kuan. Alas 9:43 so mag-end ta kulang patag isa. Isa. Isa ka kanta. Closing song na to. From 7-3, hi, maayong gabi. Happy Valentine's din inyong tanan. Yeah, greet na ako sa Awi family and Resisyo. Ang greet si Laila from Tagaytay. Dagan salamat mga Laila. 407, good evening, Day. Happy Valentine's Day. Request ko og song, Guhit ng Palad. O kung sakaling ikaw ay lalayo. Okay? Kisa pwede, Tagalog man eh. Bisaya lang ato ha. Bisaya lang ato ang dawato nini kay mga Bisaya pampunta. From 453, maayong gabi iday. Request kanta nga himayang. Okay, di nataka ko ano kanta ha kay last na nato ni. Unsa man ato ang andaman diha nga sonata. Panamilit. Panamilit na gyud. Medyo taas-taas na gyud ato ang oras no. So mokanta si Mr. Daniel sa iyang sunatang Sir Lando. Sa iyang sunatang Panamilit. Okay? So murag yan tatawad manamilit na gyud mi. Okay, ladies and gentlemen, paminahon na to ang last song nato ni sa Mr. Daniel. Lando di ay Panamilit. Manamilit na kami kaninyo, dinalon ang kapus kong damgo, hinaot nga inyong bation, kining pagbati ko kaninyo, og sa inyong pag-inusara, inumduming among harana, gugmangway pagbalhin, gugmanga kanimuda, ayaw isalikway, kining pagbating lusay, ayaw intawag kamaya, kining kapus kong gugma, isaad ko kanimuday, ikaw day unungan ko, ayaw paantusa, ginggog mga kanimuday. Salamat. Okay, dagan salamat, maayong gabi sa tanan. Okay? So mo to ang huling sunata karong Domingohan no. So dagan kay salamat sa tuang team, labi na sa tuang guitarist si Sir Roger, Beliesa, Philip family, and kay Mr. Lando
and Mr. Daniel, and syempre, kang Sir Alex Apaw, kang amigang Tessie, and syempre, si amigang Mona Lisa. Okay? Okay, dagan salamat usab sa to ang mga naminaw diha karong gabi una. Hantod sunod Domingo. Magdungog-dungog yapon ta ha. Ang alas 7 atong magsugod ato ang harana hangtod alas 9 ug maapiki malargo alas 10. Okay? Sa gusto mag-sponsored ka, open ta sa tuang kuan na. Sa gusto mag-sponsor sa tuang programa nga harana. Okay, doola lang ato ang mga haranesta. Mao na ato ang kuan dinhi. Okay, basa ta sa ato ang okay, proceed lang mo dito sa baba ug okay na. Kay ato alang ning ato ning timbawaso ng ato ang kuan ron. So okay, so gadagan kayong salamat ato ang mga kuan din na ron. Ato ang So ato na ning basahon ng inyong mga mensahe dinhi para di pud mo mahiubos diha ato para mapahitas mo dinha. Okay, are from texter Lorena, minamahal kita. Okay, from texter 129 ya. Okay, mo ni si amigang Muna, amo ang haranista ha. Okay, good evening, kasangga pakigreet sa mag-Ido family diha sa Malungon. Kaside si Taski di ay ni sa Makilala. Mayong gabi mo diha Taski of Makilala. Kumusta man diha dapita, kumusta ang Valentine's Day ni mo diha, Valentine's Day ni mo diha sa may Makilala Tats. 734, good eve sa kasangga igreet lang nako si Mother advance happy birthday. Diha purok Siyugan. Dagan salamat ha. O gamayong gabi. From 869 dai good eve request ko og song kaibigan pala. Okay, wala na. Ay og dinhi na gid napupos ato ang programa karong gabi una no. So once again, ako ang pasalamatan ng ato mga nag-sponsored karon gabi una sa ato ang programa. Dagan salamat sa Lumanogs o kay On and Manis by ni Ma'am Regina Lumanog. Thank you. Thank you sab sa Jepsi online shop. Katong gusto mag online business ha, katong gusto mag reseller, bisitahan lang ang buhatan sa Jepsi online shop. Dili lang sa poblasyon ha, di lang gyud sa may palengke. Beside anang bikiri diha sa may tulay. Diha dapita. Dagan salamat usab kay Kagawad Angelo Del Castillo. Sa may Kilulug. Olga, syempre, thank you very much Versano family sa ilahang Just Crispy Lechon. Mga lamiang lechon ha. Diha lang mo pag-order sa Just Crispy Lechon. Panagihan ni Mr. and Mrs. Bergie and Dudong Versano and Paul Versano. Maaari silang makontak sa numerong 0950-5310. Guys, 7 na ini. 0950-5370-100. O sa ilang Globe, sa 0995-7696-241. Naimutang sila diha sa may Purok 3. Poblasyon Magsaysay, Davao del Sur. So sa to ang nagtanaw sa tong Facebook Live. So daghan kayong salamat no sa to ang nadinha. Thank you. And sunod Domingo na pod mag dungog na pod ta. Og sa gusto mo access sa to ang Facebook Live matag Domingo, i-search lang atong Facebook page. 99.3 space big caps lock DX double A space Radyo Katribo, dili na siya big letter ha. Space Radyo space Katribo. Mao na ato ang Facebook page. Kung gawas lang na dinha og pwede pud tang nyo i-add. Ma-add pa bata sa atong Facebook na Indeganda Monteverde.
Di na lang ko mo promote sa to ang YouTube kay medyo mora ba ginihinungdan mana napidlok ato ang isa ka Facebook. Basta nag-post ko na sa to ang Facebook nga Inday Ganda Monteverde ang ato ang link sa to ang live ha. I-click lang ng mga link na to diha. Diha niyo makita niyo ato ang mga live karong gabi una. Once again, dagan salamat sa to ang mga na diha naka-tune in diha karon ng Laminaw. Once again, happy Valentine's Day sa tanan. And pansamantala po tayong magpapaalam. Ladies and gentlemen, this is Inday Ganda. It's now signing out. Thank you very much, amigos, amigas. I love you all. Once again, happy Valentine's Day. I love you sa inyong tanan. I love you sa inyong tanan. Bye-bye. Og maayong gabi idiha. Good night. Bye-bye. Kiss ko. Top silang. Amping-amping. Para iwas lumping. Love yourself before you love the others. Bye-bye! Thank you! Okay, syempre, ito ang ipahinungod niya, ito ang last nga kanta. Kanina lang, Lorena, kanang kumplito na, Jud. Kanang di putol-putol. Okay? Bye-bye! And thank you. Lorena, minamahal kita. Lorena, ang pag-ibig ko'y ikaw. Bakit ako'y iniwan? Sinaktan mo ang kabang puso ko. Magbalik kahirap, hintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko. Lorena, ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Bakit ako'y iniwan? Sinaktan mo ang kabang puso ko. Magbalik kahirap, hintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko.